Nako'y sulti sa imo ha. Bisan ikaw pa, ang pinakadako og kasing-kasing, pinakamahinatagon sa tibuok kalibutan, you cannot satisfy the ungrateful nga mga tao. Yes, bisag unsaon pa na nimog hatag sa ilaha, bisag imo na nang ihatag ang tanan, they cannot appreciate you. Di ka nila ma-appreciate imong value, dili. Ang pinakasakit pa kay kanaklase nga mga tao, naana sa tuang friends, naana sa tuang mga kaila, ug labaw sa tanan, naana sa atong pamilya. Yes, swerte ka kung grateful lang imong mga loved ones diha nga ma-appreciate ka. Bisag unsa kagamay ang imong ihatag sa ilaha, ma-appreciate na nila. Pero subo pa malandungon nga naay pamilya nga ingon ana, nga bisag gihatag na tanan sa ilaha sa tao nga nagtrabaho, naghago, they are not grateful. Dili sila mapasalamaton. So starting tonight nga makita nimo ni nga video, surround yourself sa mga taong ma-appreciate ka. Ma-appreciate ang imong value. I-remind per me ang imong value and your worth. Maayong gabi.